53 sa atong oras. Pinaka-oras lang ba? Sit! 5 ka-oras na lang mga igala. Ano na po ng inyong MR Rolling? Kauban ng inyong mga MR DJs. Kauban si Jericho Rosales, Bernie Bitokbitok. And of course, ang Sad King Boy Negro excited. Siyempre, kauban nato si Maria FEELINGERA. Kauban nato si RICO, SWABE. Kauban si Joe Romantico. Og labi na si Master POPI. Daot ilang microphone. Hoy, asa na mo? Kita na may nakadawat sa memo, boy. Kita na, magibutang ang memo din. Kita naman doon nakabasa. Kasi og one hide ang imong gi-post. Dito. 55 copies mo ito ang giprint sa mga... Kasi except, ano ba except? Okay, alam po nila ni boy eh. Ay, lain mo din eh. Sabagay, mo maging mabili ng mga bata noon magyod. Turn down for what? Oyo, panimin ni boy dili. 0995-335-2093. Again, 0995-335-2093. Unsa may pwede na to topic na oras karong. Istoryahan na to, kasagara tong istoryahan kanang New Year's resolution nga wa matuman. Ko na. Ang ato istoryahan, New Year's resolution nga inyong natuman. Giunsa ninyo mga pwede na to na istoryahan karon. O siyempre unsay mga dagkong mga balita sa 2019? Kung unsa po yung mga dagkong naitabo sa inyong kinabuhi sa 2019. Sige, tawag base 0995-335-2093 before mo mag-greet, may gala. Grabe ay, tukog mall ka ganina, bay? Grabe, yan pagka-traffic, bro. Wala ka katukugon. Wala. Na! Pagkita na ko sa messenger sa live sa TV Patrol, inyo na lang kugon. Ano kung magsugok-sugok yung kudagon. So, ganina, dito ko sa may SM Uptown, pertiha, mga igala. Traffic yapon. Perti, mga kasye, ay, sos, basta lagi. Ay, dili ang sakinan may traffic, pati yung mga cashier. Pati, botang ang RTA, pati sulod. Grabe. 0995-335-2093, hello? Hello. Kisa ni? Si Janine. Kisa si? Si Janine? Janine. Pila edad ni mo, Janine? 15. 15! Biloko. Asa mga nanawag sa balay? O sa'y preparasyon ninyo daron? Nag-ingkod ron. Ay, ingkod bro. Sa'y putayon niya? Wala. Mga butas siya. Way sugba-sugba, way karni-karni day? May isda. Isda. Ay, mo man ay uso ron may gala. Okay, kayo na yun. Unsay pangitabo nimo sa imong kinabuhi karon nga year na pinakadakong naitabo sa imong live karon nga 2017? 2018? Diet na po. Nag-diet ka? Unya, natuman. Ay! Sana all. Ano bang niniwang nimo? Wala. Wala. Gituok sa mga gal. Ay, natutulma. 0995-335-2090. Katong diha nga nagsuba-suba, nag-litson-litson, kung asa mo magpa-shoutout mo karon. I-text na ninyo daan mga gala kay karon taon-taon naman na pambasahon ha. Hello, mga gabi. Hello, mga gabi, Brother Bern. Og si Boy Negro. Boy Negro. Ay, si pwede ay. Si Bernie gyapon eh. Kumusta brother? Kisa man eh? Si Oliver ay. Asa ka dapit na nawag, Oliver? Darira sa balay, mansyon. Dapit yung balay, yung address. Sa Tugman. Kugman! Unsay putahe para niya? Ako, wala akong nagputahin. Nag-dessert kami diri. Wow! Kung sa inyong ganahan mo na bidli
Dili na mo ni Boring. Inyo na lang tamis niya. Alam mo. Dili kay itong Pasko man nagkarni man may wala min nag-dessert ato so karon Bidli. dessert na sad. So bidli na, dessert na lang aron. Brother, unsay pinakadakong kuan na itabo sa mong kinabuhi sa 2018? 2019. 2019. Oh. Ansa to? Unsay pinakadako nga naitabo sa imong live sa 2019? Pinakadako nga nahitabo sa akong life. Sa 2019. Siguro katong akong pangandoy nga magtrabaho ko og isa sa private company lang bitaw. Wow. So karon ka na-hire ka karon nga year? Wala na, nag-resign ako. Ay! Na-hire na tabo nag-resign. Dili kay 2 years pero manggod ko dito taman. Mao ra man ko ang target 1 year di. Kaluyan na sobra pa kay nabot pag 2 years. So karon wala kay trabaho. Na. Wow, dali ra nakapangita. Private gyapon. Kuano ni siya nga nang staff no sa isang attorney. Oo. Kuyaw. Pwede. Sige. Ano man tabalo man agud tingali si Brother Rico. Si Rico. Ay Rico, kabalo ba daw ka? Wala pa siya nag-CR. Sige. Shout out brother, kasi mong i-shout out niya. Ay, shout out lang day ko kang Ate Rod, siya Ate Mark karon nga naa sa Agora, kang Ate Laga, nasa Kamaman-an. Sa kumakauban sa una sa trabaho sa SSI. Great lang na ako sila din. Tapos sa mga family no sa Pandico family, sa Hinugaling family, Castroverde family, tanang pamilya. Happy New Year din sa inyo and God bless. God bless po sa imo de. Happy Thank you, New Year. brother. Thank you, brother. Sa inyo today mga DJ. Yeah. Kalimot ko. Iapila mong utility dire para damay-damay na Oo, din. sige. Apila sa sikyo. Apila naman sa sikyo. Pati ang mga security guard niya alisto sa. Salamat ha. Happy New Year. Sige. Salamat. Alas 6:40 ang 2019 na puno sad sa K-pop mga gala. Grabe ba? Grabe yun ang K-pop kung di mabangbang. Gi-dominate sa K-pop ang 2019. Kanta, fashion, pati ang saba, pati inistoryahan. Okay, kaya. Kake kayo. Alas 6:40. Namoy request, namoy grida, text lang 0995-335-2093. Kini ang atong MOR special program, ang MOR All In! My only radio. M-O-R. Nagbabalik po kami! Ang inyong mga angkol! Angkol. Kauban, Barber ni Bitokbitok. And Boy Negro. Okay, siyempre, kauban ng mga MOR DJs, Rico SWABE, Maria FEELINGERA, Joe Romantico, og si Master POPI. Ingon-ingon pa nga sayo mo lakaw. Asaban mo. Sayo na kumuli ay muli sayo pag uli sa amo balay. Sayo mo uli sa balay tapos dugay mo abot sa baliyoy. 0995-335. Ay, Lana! May gala. Ay, salamat. New Year! Bagong shower, oh. Ay. Mo pala pag-check out. Narimaw pag sabon siya na, bayadin mo safeguard. Saan na ba ka ng issue, boy? Bayadin ba ka ng safeguard? Yeah, boom, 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 boom. Alito na po ang ating Moira de la Torre. Lang MOR. Hello! Happy New Year! Kasama din po ang inyong coffee sexy people. Mga migs nga tambok sa mga pictures ug videos for sexy gyud sa personal. Nakabot na siya mong memo. Nga? Takaron. Nasindan mo? Nasindan mo? Nasindanon sila sa kuhan. Alas 6:56 sa tong oras mga gala. Istoryahan na to mga usay, mga nindot nga kuhan. Nindot nga naitabo sa inyong 2019. Kanina, gisulti naman ako kanina sa balitagtakan. Pero ako utron again,
si tawagan ni ang bagong balay. Yes. Salamat kayo, Lord, sa bagong balay. Ug sugod ato, muna na ito nga, na rin kung nagkakapuliki na rin kung bayad. Liman na ilalim. Dili, nagyan lalim. Ako, napay challenges karon sa ako, bro. By next year, 2020. Okay, siyempre, namuyo na tag lugar bitaw nga dili ato. So, nanay mga sinyalis bitaw nga, ako, lalo na po ko magkuwag balay. By 2020. Mau ba? Ahya pa naghuna-una. Karon pala gina. Karon pa ka nakauna na? Pero di lang mong bulaka kaya naman si Bador. Bador, ikaw na yung balas niya mong pag-ibig niya. Yun yung nila ng bata ni Pressure si Badur. Mau ka. Si Maria Pilingeron sa kalimong kuan, imong big dako nga naitabo si imong life. Grabe makabig. Grabe mang yun. Of course, sa 2019, sabi ko rin kanina sa barangay, sa balitaktakan nga sa amo ang family, katog yung pagdagan ug pagkadaog atong election. Sa ako ang fatherhood. Dagan nga family effort gyud kana sa mga close gyud kay kabalo mo kanang dili gid mi para sa uban nga mga politiko nga kanang daghan manpower kanang sariling sikap grabe mo emotional na sa gan kanang imong talent bitaw. Ako kuya na sa barko ni mo anhilang gyud wala nagka-absent sa work inana to bay. Kiki-vay. Kaya na yung bagong sakyanan. Di ba? Bagong sakyanan, di ba? For many years, ha. Grabe mo. In regards to Junior yan? Junior. Yung mong kambal? Dili lang ko makidula siya basketball. Kulba lagi daw kayo. Gahangakon ko. Di ko mga bata na paspas ng budagan. Partigulang lang yun ka. Hangak lang ha. 0995-335-2019 na kung sa mamorya, tawagin me. O kung sa po'y pinakadakong mga naitabo sa inyong life. Mga muni lang ginayin na plot twist daw. Or kung na ba mo'y gibuhat nga nga New Year's resolution nga, inyong yung natuman. Hello, good evening. Grabe among taas kayo mong energy ikaw. Lima na to dyan, bro. Borang nakalimahan, ma. Brodungan lang mo nag-check out ni Maria. Saan ni brother? Si Aji din ni. Aji! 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 Caller! Aji! Ang sa'y putahe yun niya? Medyo notch. Kuan na pinatambal sa arthritis na litson og kuan. Oy, kasarap. Wa pa gina morot inyong lechon, ha? Dapat ay gyapon. Na may binuhi din. Na sila binuhi. to sa mga kanang nagpalitson lang mo o kamo mo'y katuyok-tuyok daron? O mo galing, guys? Hello ko diya kang Raymond Racolgol, Waden Martinez. Oy, Waden! Chen! Ramshen og si Raymond. Happy New Year nyo diya. O sa tan mga nagtanaw sa ato diya sa may Riyadh, Saudi Arabia. Ay. O kanin dili first time na tong caller, no? Hello. Hello, good evening everyone. Ay, familiar. Lilian, Happy New Year. Thank you sana. Kuya Bernie, Kuya Boy, Maria Pilingera, Kuya Rico, and Luis Manzano, Master POPI. Ay? Ngunit sada nga caller. Kung ba? Energy. Yes, and energy today because I'm going to church later. Wow. I-appeal mi sa pag-ampo. Yes, of course, just always. Kasod lang, unsay putahyon niya. I no lechon today. So, unsa No may lechon, always fried chicken. Wow. And vegetables. Vegetable. And then, Sa cannot pa. describe because it's too many. Wow. Sana all it's too many ang handa. Pero
Hello to Inglesero. Lito, Lito! Yes, I love him. I am always listening him every morning. My goodness. Natakdan na sa ni Lito, mga igala. Yes. Maka-virus gini si Lito. Unsay pinakadako major nga naitabo sa imong live sa karong tuiga? Ang ko na nahitabo sa akong live for 2019 is na sexy na jug ko. Nagpadungog-dungog ka ni Maria. Naulaw si Maria sa imo. You want to go with me jogging every day? Jogging. Jogging daw every day. Yes, come with me. We're going to have our Zumba. Zumba. Yes. Zumba, agay ang kamaria, Zumba. Yes, you go with me. I'm your bodyguard. Wala. Ang naitabo ka Maria, kay sugba-sugba may naitabo mo na ron. Mau ka. Okay lang, Dili, she's ingon chubby, niyang but she's kuhan. beautiful. Mau lang. Important is chubby, but it's important is the heart. Yes, tama gid It's natin the, no. no, it's the juiciness. It's the juiciness. Mas lami man tong pisit-pisliton gini mo gyud nga mas lami. Wa pong ganyan matiling. Sana all. Na all nagniwan. Yes, sana all. Lagi kay murag- Happy New Year to everyone. Sige, shout out dia sa imong mga relatives dia. Hello po sa akong mga silingan diri sa Grand Europa Subdivision, especially sa among mga guard, and especially sa akong parents, and many more. Alright, salamat. Happy New Year. Bye-bye. Bye. Happy New Year, Lynn. everyone. Bye. Speaking of security guard, binabati ko lang mga garden sa Westwood. Yan. Last day na nila ron. Pulihan na sila lain security agency. Yung alam ko na, may nag-briefing. Sir, pulihan namin, sir. Na. Bali na sila. Kasi ana man na may tabo dahil ka ng sample mo na subdivision. Ang primero ana mo hatag mo provide sa mga security guard ang developer yun na. So for example, Pueblo de Oro man. Pueblo de Oro man ang Westwood. So ang Pueblo de Oro sa mo Provide sa security. magbayad sa security guard. Okay. Pag medyo ma-turnover na galing na sa homeowners, mo na ang kasagara, ang homeowners na dayon mo handle na dayon sa bayad sa mga anak. So mo nang burag nahulog nga change management. So, nakagikat off. so depende na dayon. Muna makita ka na ubang subdivision, mawad na o guard. Ang mula mo, so nang hitabo ni Tirihil, sa may ragsugod. Wow. Oh, sa una. Nawala na yung kalit. Nawala galit. Silver Creek, na ako nakita diya, karon wala na po yung guard. Kay, ang imo pong isuldoan ng sa guard, ang mga homeowners po na monthly dues. Koleksyon. Kabalan rin ka, basta koleksyon na galing, bungol na rin. Shopee. May signal. May signal, wala ang signal, dili kay makuhan. Pero kasagaran pag yung dili mo ba ng monthly dues mo, po yung reklamador. Mo ginatinood yun at sad but true. Ta kami, matando ka mong garbo nga syalan mi diya. Dili, bayaran na mo ang mga guard. Gabayad mi gina-advance mo 2025 palang bayad na mi. Wala. Ibalin naman na sila sa lain na pong subdivision nga bago. Okay, pueblo man sila nga under. So kung asa mga limo brother ha, timanilan niyo akong naong ha. Hello kada kang Juan, pag-red me Lidio og Mascarinas family na minog emor karon while galitson og pato. Grabe ho. Tilog pato nga litso. Happy New Year akong mama at tubang sa radyo na minaw. Oy! Ma'am, kumusta? Si Juan. Juan, ilang araw na lang yun, Juan. Maghikog na ka, Juan. Juan, napakay panahon Juan nga mag-decide. Napakay panahon nga mag-decide. Happy New Year sa'yo. Alam mga nagtitoy sa litso kung unsa inyong pagkaon gibuhat karong picture may i-PM sa among mga Emor Cagayan de Oro og Bitokbitok University nga messenger. Ayan. I-picture ipaibog ninyo sa amoa. Palawan. Mga wa mo'y puangod. Para naman po natin magpusumik tanaw sa inyo ha. Oy, let's all welcome the late RICO SWABE. Among gipa-deliver sa iya ang memo mga igala. Nakaon na ba na mo na? Ay, wala. Kana. Sa sumawan sir. Ayan. Hi, Happy New Year! Bro, bago sa kan check out ha. Anong kita tanang bagong check out? Yan daw, be. Ngaw na ta. Sumura to. Okay, bye. Kwan,
Marag lami to ah. Mga Nasa Pilipinas. gibid, Lami to Mga Pilipinas na ginadiha. Lami ah. Karatan ako bang DJ nga mo absent, bisa magpadala lang ta ng pagkaon, okay naman. Wala tigid siya? Wag yun. Ay. Ilan. New 2020 manunta. Muna yan. Ano tinag na batasan, Brother Burns? Kita. Agay, pre. Wag yung sugan nga nakalibre ng libre na siya. Dango na nato ni. Alas 7:07. O request lang, mag-greet daan. Mag-uban-uban may dire, kao ba si pumantod alas 2? 159 lang. 1:59, alas 7. Para mapraya ito naging 24, dead air na sa... 7:07. So, mora to. Okay, mora lang. Mora to. Radio. Nagbabalik na kami! Hapit na yun! Ilang oras na lang ba? 4 hours! Ay, andito na po si Rico SWABE, Master POPI. Nga muli og sayo sa damin. Alas 2 pata diri doy. May mo mind ayan. Lain ko. 7:21. It's 7:21? Kamot ka na ni kay provision. It's 7:21? Oh, arte. Arte-arte. Ito pa rin po ang MOR All In. Oga! Let's talk to people. Hello, may gabi eh! Hello, may gabi, Kuya Benny. Kinsa ni eh? Si Virgin Benny from Lok Salay. Kinsa si? Si Virgin Dagang. Regine. Regine? Dili, Babe Jane. Dave Jane? Ay, Dave Shane. Si David imong papa, si Jinjin imong mama. Abi na ko Dili, BG. akong papa si Cardad, akong mama si Emily. Kasi ipotahyon niya. Ako ano lang, nandiri ginagmay lang, pero surprise na ni, mo pa nabrihan. Pili na litson. Gamay daw, padakoon pa. Gamay pa, tapos padakoon pa. Inanara na kayo, di magka-abri ang... So, mga seafoods ba na o karne? Ngano di gid po Sipod. abrihan? Ha? Seafood. Seafood. Unsay dakong naitabo si mong kinabuhi sa 2019? Siguro katong kuan, boss akong self-confidence para magtubang sa daghang nga tao. Na-boost ang iyang self-confidence. Ngano man, sa una day ulahon day ka? Oo, bata pa ko, leon ko. Pero karon dapil atin ako sa mga contest sa what poetry contest. Giyon sa man imo pag-boost sa imong kuan. Wala nga, panang gipis lang ako akong kahadlok dito. Tapos akong gipang lantas sa mga tao nga kaya, radin ako ang tanan. Oh. Face your fears, yun nga yan. Oh, pangitaw ni mo imong paris at bangon nimo. Face your fears. Kahadlok mo. So karon confident na ka. Confident. Wow! To sa may gaboto nimo. Kanta, saya o sa mga klase mo? Poetry. Poetry. Ay, poetry. Ampol nga. O saan ang poetry? Ay, ay ka na bro, tula. Tula. Sige daw, be, sample, be. Ay, grabe, ang ganda. Wala magaling. Okay, larga. Na, sino dito yung nagmahal? Opo, sayop na po ka. Sayop ka. Wala At pa. iniwan ng walang dahilan. Siya nagbaw. Nung una kitang makita, puso ko'y tumibok bigla, kasabay ng aking mga ngiti na hindi ko mahulma. Yung puso kong nagsasabi na, mahal na yata kita. Kaya At pagkalipas sa maraming panahon, kayo'y araw-araw nagsasama sa hindi inakalang pagsasama sa lungkot at saya habang sinasabi mo sa akin na katagang, mahal kita. Mahal kita ang dahilan kung bakit ako umasa na magiging akin ka at iyo ako. Pero nabigo ako na sinabi mo sa akin na di mo ako gusto dahil ang totoo, iba ang gusto mo. Iba ang gusto mo at hindi ako. Ouch! Oh my goodness! Ouch!
I can feel the fan. I can feel the fan. Ako na pati ang kasakit ba? Pain, Ay, pain. Kuya Bernie, pwede mo apply pa ka DJ. Wala mo signal lang ka. Bye! Depende kung magtuloy-tuloy itong broadcast, ha? Oy, salamat. Ikaw, ato lang. Karoon ako nakasulod pagtawag. Ikaw ang nagbuhat ato? Yes, True to Kuya life to Bernie. girl. Sa man to imuhag itong binuhat? Based on experience? Experience ba yan? Akong binuhat, pa yun sa barkada. Sa friend. Sa friend. In fairness, galing. Pwede to sa imo, ha? Galing ng friend Asa naman imong friend? Nagbigti na. Oh my God. Mo yung plano? Oy, ipadayon ni mo na, ha? Ipadayon ni mo na. Ang pagbigti. Dili ang pagbigti. Ang kuhan pag-boost sa self-confidence, ha? Sir, confidence, man ko tayo na pabigti kay Kuya. Yan. Sige, salamat. Na mag-shout out mo kay Kuya Bernie. Siya. Nadala mi sa imong poetry. Larga, shout out. Sabay 3. Shout out, Larga. Shout out lang ko sa akong family, dagang family diri sa Lok, sa Lai, sa akong Papa Kaidag, Mama Emily, sa mga silingan sa TGZ, Kuya Michael, si JJ, sa kumangod niya si Karel, then sa Malitbog area, kang Mama Asoy, kang Ate Mai, kang Ate Ay, kang Uncle Rongrong, ug sa akong manghod yung apan uli sa Salay, kituras Malitbog, nagpuyo. Uli may naubay sa wan, doon ko ig. Okay. Salamat! Thank you, Dave J. Ay, pwede na kasi sa music. Unsa nga song? Nagsabi pa kasulod na. Budot ko na, budot. Budots. Sige. Tutu. Salamat! Sige. Thank you, Dave J. Stop. Kaya nga itong stop. Salamat. Salamat! Ay, para na siya mutula ka, Master Popi. Ay. Basta ako. Basta Ay. ako. Rating Master pagkauman. ng bayan. Master ng bayan pagtul. Basta ipag-rate lang ko ninyo ni Mama Mia o ni Papa Dom Preach. Ni Mama Mia o Papa Don Fritz. Ba't tagal yung stasyon na nga? Walang balo. Go. Nasa linya. Sinap. Imo na 10 nila, Master Popi. Ayan. Sa akong pagbansay-bansay sa kinabuhi, Tagalog to iya? Tagalog. Tagalogin Bakit mo. ganon ang sinabi mo noon na ako lang pala pero may iba sa iyong panahon? Kahapon, hindi mo ako nakita. Kinantang Pero ngayon, nakita mo na. ang utak. Sino Sino? sa amin? Sino sa amin ang Pakita. nagmamaniobra? Siya ba o ako? Pwede namang tayong tatlo. Sumamayat. Magtulak. Ngunit subalit datapwat, Oh. sinungaling ka pala. Para kang si Freddy Aguilar na akala ko aking ama. Pero gusto pala ay bata pa. Teka naman. Kaya ka pang lagurot pa. Sabihin mo sa akin ngayon taon na ako ay yung bibitawan na kasi bibitawan na rin kita. Ano ang huli mong sasabihin at salita? Gusto mo bang ilathala ko sa iyo ang balita? Na may isang isang DJ na nahalata Oy! na hindi nakauwi dahil nasubasub sa pita. Ang pangalan niya pala ay Romel Alaba. Guwapo ni. Tula challenge daw niya rin. Tula challenge na. Richard, ikaw ginungdan ba? Ikaw ani. Impromptu ni impromptu. Impromptu ni. Magtula challenge na. Pero, teka muna tawagan sa ato sa linya sa telepono ko na may kala. Basta mo tula sa disya. Enriquez. Tawagan to may kala. Kung sa linya, kung sa linya. Ato siyang disturbong kung may kala. Kung naon sa kung may kala. Ay, nasa linya sa telepono may gala mag-disturbo ta karon. Ni. Ato sang ipaibot kay base nakapansak pa. Si. Ay lain ng buwan.
Batanon! Si Attorney Konsihal James Judith! Attorney! Kumarin po na, Rico, Boy Negro, kita pinada, sunod. Si Master Popi. Master Popi! Ay, Darley. Si Maria Pilingera. Naman na, ako na magigreet sa Maria. Brother Boy. Si Boy Negro, mana? Mana. Hey, Oo, sa tatas na, silito yung lisero na, wala na yun. Wala si Lito kay nakatulog kanina nabangga sa kuan. Nabunog. Nabunog. O si Maricar, di ba? Si Maricar, hawak kumplito mo mo. Wala pa nagpaalim pa sa tastas. Sa atong mga suking tigpaminawan sa tibuok kaliputan, maupay! Okay, asa mga gibutang ni Lord karon nakadisturbo ba me? Nag-retreat ko ba? Nagunsa na? Retreat. Nag-retreat. Wow! Maulog. Tony, nag-retreat na ra. Kasaba-saba ka. Naman ko ko'y gaymon nga tulumanon, Burns. Kada galing, pila ka adlaw sa bagong tuig. Una nga mga adlaw sa bagong tuig. Nagyog ko'y duha ka adlaw nga himuon nga personal retreat. Wow. Kaya para ko ba, ma-evaluate ako kung kagalingon ang nangaking nga katuigan o ang bago nga tuig kung sa kong imo. Parang po sa imo gipost sa Facebook ba? Ay, sis. Ito imo mga nangakapot na tuman karong tuiga kung ang imo na panlantaw para sa ugma sa bagong tuig. Apil ba dito kuan? Apil ba to dito ipamalandong nimo kung kang nga sona dapit medyo wala ka nakahatag? Okay, sa mga porok leader. Isa sa kong pamalandungan, Burns, kaya mga kauban ninyo diha, kung asa ba ta makarakit, kay para mo atong... Agay! Oy, nakadisturbo mo siya mo na. Gadyo lang unsay preparasyon para niya na ba kay handa? Usabay mga ritual nimo basta New Year. Duha maguni ang atong balay nga katabukan, Burns, duha ka lugar. Sosya. First district ug second district. Ito na kay ang mga rana kanima sa atong kapikas dini lugar atong Labuan naaman dini bali sa first district. Nga kita ang atong ancestral ang atong yung kaginikanan kagikan na sa second district. So nabahin sa second district to. Ilang Maria og dini bali dayon sa atua sa second district. So, ako pasabot nga ikaw kay taga Biugo man ka sa una. Nagbali na magkagristro. balin na ako, magbalin na. O, di na kanituan ako. Hindi na ka makabutar. Hindi na ka makabutar. Matupas mga taga Camigin, Burns, bilasa ka na. Bilas. Bilasa ka na, wag ka na, klaro, bariki ka, bisko. Nagkatawa ko na nga pa nakadungo ko sa kong lolo ang natin niya. Sa Kamiging. Kamiging ba nila? Sa Kamiging. Mo galing. Oo. Bisko kamatay ko nung gyapon, kita na ginoo. Ay sad lola ako kay kana ko kapuhan nga. Ay sad kay makamatay kitang tanan kay mga wala man tani kay butana. Mga wara. Pero pagkabuhi kitang tinarong. Ayon. Attorney, unsay pinaka-kuan din mo? Among istorya Andre, unsay pinakadakong naitabo sa imong 2019. kinabuhi karong tuiga? Karong tuiga, natural ang kaning pagkatao sa ikaduha nato bali nga anak. O natao man karon man nga tuiga 2019 natao man to ikaduha bali nga anak na babae kay Bird. Okay. Si Gia, so mo na pinaka-importante nga. Siyempre. Another blessing. Dayon ang ika-duha na punto na ako sa MOR Burn. Taki-taki rumba! Pili sa pagginambog, ang ako mag-atin ako nga nawalaan akong outlet burn sa akong matod pa nga quote-and-quote talent sa kailangan makikimamat sa bagang doot sa atong katawan. So nakapangita akong bagong balay. Pinaagi ni Bernie Bitokbitok nga di ako nakabutang na okay ra ba sa imo tong ko diya nakapaingon sa nagduduwa galing ko ato kay 500,000 labay mong per month giapas ko gyud. Nagkapuliki ba ko? Mo dito mo offer. Nagkapuliki ba ko apas sa imo kay mahal ba kay kaspikas? Mo ni adjut
ra siya sa ato, brother. Trata na ganani. Mao galing. Gidupahan gyud na ko tong 500,000 nimo hang bulan. Mura lugar tao ka ng manani, kanang mura lugar tao ka ng basketball player, kanang nitong na ilog. Kung ito ba, ba ilog. So imong anak nakasa imo kami nalipay pod biya sa tiyo nila nga napo kadali sa amo sa imo. Bisan taman sa imong kabisi. Oh. Ay Lagi. na, mo gigahinan gina nato burns kay murag sa ako ang pagkinalan nga madunggan sa atong katawhan. Murag bag ako na batasan ana sa akong dugo bitaw birds murag dili ko mahimutang sa tinod lang gid nga storya kung dili ko madunggan o dili ko makatigik sa kanginan. Murag namatayan ko gina mo nag partner mangita gid ko murag dili ko restless Sistema na. ko motod pa. Basig mag-increase Kung na ka, dili ko basig mag 800,000 na ka. Ay 1 million na gid noon. Joke lang Dagan naman. mo taga BIR. Joke lang Dagan naman. mo taga BIR Bernie. Ang problema ani Bernie kay naarabatay ko aka ng quarterly ba basig i-appeal na nila. Presidente na noon nga di ko gabayad tinarong buwis kay aninglan dagay ikaw nagdeklara nga tag 1 million di akong bulan ani na nayati na bubulan ani atay ko ani karong Abril ba kay mo na magtigbayad sa atong income tax. Wala ni mo lagi declare day mao ka. Oy mensahe. Attorney mensahe nimo para sa atong mga listeners ug siyempre karong para sa New Year 2020. Ako simple raman ako Berns no? Ang ako ra magyud ang kalinaw nga makapot na tong tanan unya ang kabaskog sa panlawas. Naagid sa kabaskog sa panlawas kay magunsa man tanan atong mga damgo Berns ang atong mga paningkamot Maria o sa tanan mga kauban ninyo diha o tanan atong mga damgo mga ambisyon ang ato dibang gihaguan kung dili gyapon ta maayo sa nawata sa maayong panlawas mao bitaw nang matod pa sa mga Jesuits di ba kay produkto man ta sa mga pari Atenean True Blue ingon nila men sana incorpore sano. So, a sound mind and a sound body. So, sabot, sakto nga itong paminsar, pero sakto po na itong panlawas mo. Nag-i-maintain na ito itong pag-jogging burns. Kaya nagdili na ito limtan. Wala na mo signal, chapi. Wala mo signal, chapi na. Mausa man eh. Wala. Sa magunsa ta mga unsa? Mag-itulyokan. Ha? Wala mo signal. Dili klaro to, attorney. Di klaro attorney sa itong baton? Kato na part na wala. Taliwala sa kabisit, tagpangaon burns, di ba? Di magina mawala. Ana magid na ang indulge magina to kagilingon labi na karon Pasko o bagong tuig. Ana magid na kultura. Nabatasan naman nato mga Pinoy. Pero dapat sa atong pag-indulge di sa nato limtang nga atong pasagdan na lang lugar ang atong panlawas. Di mo gina malikayan birds. Kinalang kumpleto ka sa imong aspeto dili lang sa mental. Dili lang sa kanang physical, pati po spiritual tanan burns. Pero So ang buhaton, exercise. Hello, wala. Hello, check. Attorney. Exercise ka burns. Attorney, nawala na gyud signal, na chapi na ginoon. Naklaro mo ka. Digit pwede nga sa isa kasi man nga digit ko makadagan. Dagan gid ba nga di ako sa coastal. Nailhan ba yan na nimo nga nagdatan mo ko ta madiskubre. Ay sabayan ta ka dia. Kano sa mga sigdagan? Sa schedule mo lang nakas coastal mo dagan. Weekend gid ko gadagan. Sabayan ta ka dia. Sabayan ta ka. Kanang maskin asa wala ko'y sakto nga ruta, wala ko'y permanente. Diri ta sa kugon mo dagan. Sa kugon ta mo dagan kay dagan tay. Namay gipasagdan may noon diyan noon Diyan na buta mo dagan. Dagan na nga masakit. Kung magagi nga ang problema ni basi ako'y datpo sa RTA. Mga butante man na, di man na pwede ni mo pawaon kay butante man na. Mo lagi, mo man karon. Hindi ba yan nila pwede pawaon? Stricto pa na sila karon. Pero pagkapit na eleksyon, di ba, sa mga litotong na tuki sa una. Ay dili, dapat ko nung gyud. Dili. Tumano ni mo. Tumano na to. Pero pagkapit ng eleksyon, ay, dili. Ang sabto na to, ang ilan, ang hinabuhiran na sila. Butangan kasing-kasing ang balaod. Kinalan ang balaod, adunay kasing-kasing.
give heart, di ba, into the law. Ang interpretasyon sa balaod, naagin na mag-uban, gabayan, atong ginang ubanan sa kanang kasing-kasing pagsabot sa atong isig kaingon. Happy New Year ni mo da, attorney. Di na may magsamok-samok ni mo da. Nag-retreat ba Dili, kita? Happy New Year, Happy New Year. Dili kay, kuan, nakaready man po ko, sa ako kay, di ba, bibo naman na ito, pagtabo na ito sa bagong tuig. Pag-abot din ana sa kining udto na lang, sugod na din ko sa kung 2 day nga retreat. Ay, hindi magkita pa man ta sa Bernes. Mau galing. Mo na akong paghuman pa sa kana kung imo pa kung dawaton gyapon pa naman tuig. Di makakamaging ka, 1 million ba makagyapon? Bata sabot ha, Di 1 million na Burns. Uy, sus, nangawa lagi yun. So balik na rin ko sa Webis sa gabi, Burns. Gikan ako sa kong retreat. Okay, very good. Nakakuha na, okay na, naka-evaluate na ko. Gatago gid ko na, Burns, lagi ko i-retreat. Di ingon nga, gatago ko kay gagukdon ko sa akong mga binata. Kung dili gatago, kanang retreat lang yun ba nga, sa ako rin yung kagalingon. Walay, maski loved ones, wala, Burns. Ako rin ginagawa na reflection. Sige, salamat, attorney. Kita ta, Bernis, pohon. Ako pong paginawag sa inyo po, dakol nga salamat, Bern, sa inyo po, sa imo, kang Maria, kang Rico, sa tanan na, kang Boy Negro, kita pa yung mga kauban na sa kanang sa studio. Happy New Year po, ang akong mga matod pa sa Spanish, que Dios te bendiga. Okay. Ang Ginoo magauban ganinyo. Que Dios te bendiga. Ambot ni mo dia. Bye! Happy New Year, attorney! Thank you, attorney! Ay, party may gala. Pumrita nag-commercial yan. Diba? Grabe kinikatabian si attorney. Gusto siya kung hilumon nga attorney, no? Attorney siya makasuti ni mo? No comment. Under the law. Ala! 7:42. 안녕하세요. 내일 나는 라디오를 들어 오직 단 하나만을 위한 라디오 스테이션 My only radio MOR Oh, we're back! Busog na may gala, dagan kami pagkaon diri. Ay, salamat. Kini paghapon si Brother Bernie Bitokbitok. Kasama niyo pa rin Maria Feelingera. Master Bobing. Sunset King Boy Negro. Yan ang SWABE ng bayan, RICO SWABE. 8:09. Teka muna before sa atong kuhan. Tawag sabi yung sa inyong gibuhat karon diha. Ilang oras na lang? We got 3 hours. And 49 minutes. Yeah. 30 mga igala, no? Sus, grabe kayo, lagi na, sus na. Hello? Anybody home? Hello, Hello? Kisa ni? Kusgi kamay mong tingo, brother. Kusgi kamay. Kisa ni? John, kusgi mong... Kuhanin mo da? Jinjon, mate, Jinjin. Dulit kamay, John. Karapit na nawag, John. Claveria. Unsay handaon niya? Grabe like. Mo galing yung giingon sa imo, John. Brad, natay question para sa atong tanan sa imo sa ato diri, brother. Unsay dakong lesson ninyo na learn for the 2019? Lessons in life, basta. Ulahin na to si Popi. Rico SWABE, unsay mong lesson nga na-learn sa 2019? Thank you for that wonderful question. Next question. Sorry, pageant? Sorry. That's our final question. Ang pinakagrabe nga lesson karon is na-overwhelmed bago ko sa booking ug sa mga ingana nangabot. So, kailangan dapat itimbang po na ako akong health day dapat. And time. Kay muragwan ako yung time nga halos akong family. Wow. Kaya mana si Putput bitaw Daddy, pag mata na ako, wala ka. Pag tulog na ako, wala ka. Basta't kasama kita lahat magagawa. Yan o. So, Dapat pa daw nila ba? Wala lang gino nila kung bata-bata pa daw ka, brother. Nakaisaktong time. Pero wa kay kwarta. Di ba? Pag matiguang na sadta,
Dagan tay kwarta pero wa po tay time. Balance. Boy Negro, sa pinakadakong learnings nimo sa 2019? Emotional na sa do. Health din yan, for sure. The health. Kasi health. Unsap ng mga health ninyo purigaba. Dili ta mo palabig trabaho. Tagala tog tayo mga atong lawas nga mo pahulay. Kay dili man ta mga robot nga sige, sulong permis gubat. Nagyo kay time gid nga i-call mo imong Kasi may napasulong siya mo sa gubat, boy. Dagantang mga mga events, mga trabaho niya balag kontento na ta makatulog og upat ka oras okay na. Pero sayop di ay. Yata na sa uban DJ, boy. Nga walay booking, boy. Sa uban. Sa laing stasyon na na. Mo na ako sa learning akong dapat akong patay. I-value ang health, mga health yun. Kay asara man na imong kuan ang kita kung imong lawas na. Maningin na. My God, murag maminaw ko ni Brother Boy, murag ako siyang Ako maminaw lolo. bukuan niya. Mo na karong December, daghan kay kung booking yung ibang bilabaran. Gusto na ako weekend lang ko. Wow, Okay, para choosy na, choosy. So learn to say no. Okay, para makarelax ang akong lawas. Wow. Ayan. Pare-parehas lang ni Okay, Rico. call. Dili mo yung kwintrong bata, dili ba yung ana, boy? Liraw mo na, di ba? Liraw. Niraw. Galiraw-liraw. Maria Pilingera, Oy, sa imong ako. na-learn sa 2019. Ako na lang ni siya specifically and in general as well sa life ang consistency yun kay katong na-remember na ako at katong June of this year lang gid ko na ingon nga dapat once a week I have my videos on YouTube upload so akong ginapush akong limit to be really consistent. Yun, Consistency is the key. Yan. So, that's it. So, napanindigan naman in fairness. Yan. Thank you, Annie, to buong subscribers and everything follows. And also, na-improve ko na akong education. Level up na sa mga software na ginagamit because of consistency. Kapag kay cameraman, yung ikaw na to nag-camera woman. Nanapod, Nanapod? Nanapod nag-grow. Pero mga friends lang po. Because of consistency. Because of consistency. Consistency is the key. Yeah. Pila ba ka-ay sa consistency? Ang ako lang, kanang permintihon lang yun. Alam mo, ang lesson ako sa 2019 is about sa self gihapon may gala. Number 1, isang imog yung number 1 kalaban para mo improve kasi mong kaugalingon is imo ra gyapon kaugalingon. Ayun. Kailangan ni Boyle. Lamang yung sa hybrid nga, sa imong gitrabaho, beto dugay na ka diya, para magplato na ka ba? Relax na kay keso alam na nimo ang mga butang-butang, kabalo na ka. Feeling ni mo, anay challenge. O, ano challenge ba? Para ma-challenge ka, imong i-challenge imong self ra gihapon. Yun, dapat. Whatever, kung sa imong iba, sa career, atleta ba ka, singer ba ka, dancer ba ka. Like for example, sa amo diri, for example, sa among pag-host, di ba? Kami ra man diri. Tapos pagtanong mo, unsa may akong buhaton nga mas mo level up ako. So dagang kay gipang testingan. Yan. Sa una, sa bagay, di mo ginita singer, no? Kuan naman kita, baga lang gitag na, oh. Oo. Pero grabe kikakagri sa pagkagnaw nga. Hindi may. Sa singer na Sa una, barangayan. Karon mo kanta nagnosi balasi. Dila, isa duha, gimit. Remix na. Wala nga kayo ni Action o Greensboro. Wala. Pero gi-level up na ako, di ba? Stand-up comedy, na may ana, so mas didagan ang booking. Yeah. Tapos sa mga kaugalingon, nanakay own DJ. Ayun, tama. Nanakay own photographer. Nanakay team. Nanakay team kadugayan. And eventually, kung makita nila nga gwapo ang resulta, Company, may mong company. mo, in fairness ba, ang client ba, mo apas yun gyapon sa imo. Kaya naman, kompletos Ricardo's na. That's why you have to compete sa imo ra pong kaugalingon. Kung wala ka na challenge sa wala mo kay kalaban. Yan. I-compete ni mo imong kaugalingon, i-level up nimo unsa may level up sa akong kaugalingon. Malabuan pa dapat ang So kagalingan. muna akong i-challenge karon sa 2020 pod. Okay. Unsa ka akong buhaton ba? Topless na ka, brother. Maghugot na ko may gala. Porn star. Mag mini skirt na ko. Kani may akong sunod ipa.
Romel Alaba, Master Popi. Unsay mong learnings? Basta't kasama kita, lahat magagawa. Anyways. Wala pang discretion. Unsa may mong learnings, Master Pop, sa 2019? Wala ko learnings, mga lessons lang. Kasi mo mga lessons? Ang saan din ang background? Siguro aside sa kanang makamata ta tungod sa atong financial literacy nga kailangan nato i-improve, no? Financial. Ng mga financial literacy nga wa kita nag-adulting gyud. Atong pagka aminado man ta nga late bloomers ta. Sa? Late bloomers. Ha? Late bloomer. Nag-brief na lang kay wala ni abot ang bloomers. Siyempre, isa lang ako maingon, no? Saka statement lang ni nga. Grabe sa kadaghan ni mo giyon ganina, wala pa dahil. Kay financial man to. So aside sa lugar, kay na may naka-trigger ana, dito man gyud na sa heart man gyud na ni paingon. So, karon nga happy na siya. Og ma-happy na pud unta ko. Jesus. Ang ako lang. Ang ako lang yung ikabilin po sa inyong tanan nga pwede nato pod Ikabilin? Namilin kayo ka po. Di ikabilin lang pod ba karong 2019 ba? Mo gani. Biyaan naman nato nang ang past, di ba? Pero with the lessons nga atong gaka-learn, bisag unsa nimo siya pangisi, bisan pag confident pa ka sa kampante, ayaw kalimti nga dili enough ang loyalty. Basin kulag pamiliti. Di ay namukong di ay. Mao ding wa na naman ti. Nga nisibat siyang paryente. O gigawas yan, Didi. Palayan ko na kay number ni Auntie. Tagay tisyo si Popi na. Tiri-eyed si Popi. Popi. Wala na yung gigamahal sa imo, Pops. Wala Wala, grabe katawan ni Boy sa imo, brad. Amin na ba si Boy siya nga, mas gwapo magigas ako, Pops. Walang Ayaw, kupas. Sa pagka sa akong na-learn. Maginawiray tagatong kamot na gala. Magdukot na na-learn ko na ito nga, di porkit gwapo ka. Ngano lain yun? Ngano pag eyes to eyes nyo diya? Di porkit Pinapasibato dato mo. ka. Di porkit nakay kutsi. Wow! Na sa imong tanan. Oy! Nagikulang. Which is good news kang Master Popi nga yung nagyan ng inana ng mga pagsuway. Tino. Kaya mo na makapaligdong siyang kasing Ligdong mga kalapit. Tapos, ano na siya, Tingaling, aling, ligdong. Tapos, ano na siya, mura bitog mga magduduwa na siya ba? So, mabot ng mga adlaw. What doesn't kill you makes you stronger. Before siya mo desisyon sa yung kaugalingon, dapat iya sa unaw-unaw ng mayo. Ano na siya. Thank you. So, learning experience na siya. Ayan, So pero yung kana, ginaing nun si Poppy Car, di siya gawna-huna. Alili. siguro napandol na yung mga nakaligtaan noon. Hindi mo kagaw-na na Master Popi. Pero ang in the end ani sa tanan nato mga gipangagian bitaw nga mga lesson. Importante lang gyud buhi. Samok sa cake. Oh my God! And para ni sa imo, Pops. Among tula mo sunod na! Para ni ka, Master Popi! Ikaw na bala ang may-ari ng damdamin na My only radio, We're back, ladies and gentlemen. This is our radio station, M1 91.9. We're on radio for live. Chicky they. Yeah, we're here, right now, yeah. Right, we're here. Right here, right now. At the walk. Brother Bernie! Maria Feelingera. Master Bupay. Boy NEGRO. And syempre naman, RICO, My SWABE. God. Kaloy ba na siya, binipistit siyang own Trying switch. ka, brother. Iyon ang rules sets, bro. Ayaw ba? Layo kayo, layo. O sa advice ninyo sa mga love life sa 2019 o sa 2020. Kung love life ang istoryahan, Kailangan lang dili lang mapusok.
or sana marupok. Marupok. Kay kung Sa mo padungog-dungog ni mo. dili sa kuan man gud ang uban kanang murag kuan ba very excited guys. Labi na karon sa panahon karon, Brad, burag mas dali na kakaroon, no? Dali lagi mag-ila-ila. Dali ra kay ang mga tao, bro, dali ra ka-fall, pero dali ra pud kayo magkuan. Gamay lang nga heart sa kuan Facebook mi na din ka-crush yun sa ako. Easy to get, lugar. Oh, tapos dali ko makita, Brad, na sa personal di kay sila sweet, pero sa mga online grabe kay sila ka. Talaga nang burag big deal kay sila ka na mag-selfie. Pangharap lang. Pang picture sa i-story silang holding hands. Ano. I-story sang ilang video call each other like that. I-prints ka ng ilang video call. Ano ba? Pero behind that, sige gaway. Di ba ko kabalo kung flavoring ba na? Makadugang ba sa flavor? Like, if your boyfriend, Maria, is iyang ginashow ang inyong mga conversation online, inyong video call online, dugang ba sa burag maboost, burag mainlove ba kag samot sa iya if he or she is doing like that? Sa ako, dili. So, walang effect? Oo, for Dili ba kaganahan nga, wow, proud kayo siya ba? Maria Dili, Feelingera, wala ayan ka na video sa call. ako nga dating, wala. I don't like. Di ka ganahan nga na. Yeah, kaya mga personal man sad good ko. Eight moments po to inyo. Dili kay friends yung buto ng isa. Solo. Naka-follow mo itong isa. Because there was one time, brother, kailan na to. So sige siya post lately. Naka-follow mo super man silang grupo, ha. So, kanang, sige siya post sa ilahang video call, ha. So, yun ko nga, grabe kayo ba? Inlababo kayo. Bro, nag-comment ko. Kablo si comment niya, ato ng buhato na Kuya Bern. So, nag-Kuya. Dili, Sir Bern ba to? Sir Bern ba to? Kuya Bern. Gito yun ako na Sir Bern. Kaya para di ta maawayan, para matugtan ta maglaag-laag. Ay? Ba? See? So, ako nga, see, sometimes you're doing it para burgles, para ikon nga, ay kabala ka lagi. Only Pakita one. lang. Ikaw ra talaga. Para sa ako nga rason, ha. Yan, ha. Para di kita maawayan ba para ako, na. Pantilya, pantilya. Ala, ay? Sometimes po, majority sa akong kakakita nga ng sobra ka-sweet sa online, muy dili gadugay. Oh my gosh. Lagi, to be honest, baka ng mga kuwan kay ba sa holo, nagbula. Siya pa'y gumugasto. Ang Wow! resulta, nagbuwag. Katsawan ako, mau na. Grabe. Proud kay ka, kay gwapo. Pero Di nagbuwag. balin sa imo, boy. Ha? Ako, yung mo galing. Ako, yung galing na gala. Wala ba? O si advice mo po. Kahit tama, mo tayo maging ganina. Sa to? Sa tayo maging? Mabrupok. Marupok, wag mang marupok nga diretso-diretso lang ambak. Ako, Dapat, I think. di naman ko yun yung ginatawag nga discernment. Kanang ampo, discernment, ampo. Oh my gosh. Well, sa bagay, first question siguro, unsa man po'y purpose mo pagpanguyab, laylay, manggod? Na mag-iuban nga pangtambal sakit sa puson. Ay, Okay ra. yan, ano ba yan? PM is the key. PM is the key, ah. Kung nga naman mo, tambal lang sa puson ang iyong purpose, kaya naman po, di po ito ma-blame, bro. Nag-iuban mga bike laki, binawaton to ka motoran, nga dili po ganan o ka ng commitment yun kayo. Gusto ka ng... Napiuban na ka ng, wala lang yun, pang chill, tambal sakit sa puson, PM is the key. Napoy may ana, di pa ito na ma-blame kung mugin nilang gusto. Napoy ba nga mas gusto Pero nilang sila marag- to ma-blame sa May choosy ra ba ng uban? Gusto silang DJ. Woy! Ala. Lagi ba nga marag seryoso kayo, bro, kung pang wife material or husband material yung gusto, medyo seryoso ninyo, medyo dugay-dugayan ninyo ang pagpaila-ila, medyo ikuan ninyo ang friendship. Kaya until now, diligyan po na ako madawat ng lahi ang best friend, lahi ang uyab. Di na ako na madawat. Pwede naman ano? Dapat ang uyab mo'y best friend. Kana. Yaw. Di na ako na madawat na ng lahi ang best friend, lahi po ng uyab. Bro, di ko ka... Sino ang best friend mo doon? Si Pateng isa. Pero awkward lang kung ang iyang uyab babae at ang best friend lalaki. Sumura to siya. Oh, ito na! Ready na ba tayo? My God. Ano yan ang My God, atong tungod tula? ni Dave Ring. Tungod ni Nikki sa to? Dave Jane. Dave Jane. Dave Jane. Yeah. Ako yung, isa ba yung una ako, no? Samta clockwise? Oh. Ay, Kasi ako salamat. din, ikaw din, Maria. So, ulay si Rico SWABE. Ay, salamat.
Sa'y title niya akong tula mga igala. Tula ba bagay po yung term ni karon? Tulo. Kasi tulo. Tula! Tila. Kalimtan ang mga kagahapon. Unsa ni nga isda? Wow! Ang kagahapon! Dapat kalimtan. Ato na ng ilubong para di na madumduman. Ang mga sakit nga kaagi wala na dapat silbi. Dapat bason, lawayan, ug waswasi. Kung unsa man ang imong kaagi, huna-huna alang pirmi. Kanatanan pagsubok lamang nga kaya kaayo nimo kalimtan. Dagkong problema na ay solusyon. Busayaw kagool, diha igsuon. James Judy. Basta na ay kangit-ngit sa kinabuhi, yaw kabalaka na ikahayag nga mulili. Kung sa imong uyab, nagbulag mo, isinggit lang og imong luha ipatulo. Nagibutang nga dili para sa imo. Dawatan na lang ang kamatuoran nga dili kamo. Last part na, brother. Kung dili na siya nimo, dawata! Kung makigbulag sa nimo, dawata! Wala man mo nagkadayon, dawata! Uli na lang gyud sa imong asawa. The pressure ko. Wow! Na-pressure Ladies and ko. gentlemen, Maria Feelingera y Garbosa de Tila de Puerta. Ang titulo sa akong tula? Ang titulo? Titulo. Yuta man ang titulo. Title is Konseho. Medyo relate kayo, ha? Sa una, daghan kaayo ko og gipaasa. Hangtod nga nahulog ko sa isa. Kada gabi katawa, kada adlaw maayo ang ginhawa. Kada minuto kasturya. Pero sa tanan kalipay na apoy mga pagsulay. Kay kailangan pa siya mubugsay, aron lang ako'y makaptan. Tabugod pa ang kalangitan, aron akong kaanyag o kasexy sa personal masayran. Sa tanan-tanan, nahimo siyang kalibutan. Pero, ako lang gihapon ang nabinuangan. Aban karon og sa tukmang panahon, nakatuon ra gihapon nga dili sa tanang higayon kalipay ra ang bation. Mao na ang sa akong relasyon karon, unta ako'y tarungon aron dili mapatawag sa konseho sa City Hall. Ladies and gentlemen, Finish na. Master POPI! Ang title ni Ini, Say title. Meeting sa konseho dito. Ito na, Karong Gabi Una. Ayan. Oh my gosh. Lisod karong buntaga, lisod saan? Karong Gabi Una. Musik. Karong Gabi Una. Magsugod ang pinakauna. Sa Mausab ang pagsugod sa akong paghunong o gukod sa imuha. Unang adlaw sa Enero unya. Mao ang permero. Permero nga pagsugakod makamove on. Busa unyang alas 12. Daghan akong kanon. Ngano? Ano? Celebration. Kay tungod nimo, ako nakakaton. Selebrasyon kay tungod nimo, ako nakamatngon. Dili na ta kaihandom. Dili na ta kaihandom. Dili na ta kapangitaon. Dili na tika pangitaon.
Kay dili na magsilbi. Samot ko mapildi. Cause I know you won't search for me. Unsa ni ako rebelde unya ikaw army? Unya pangitaon ko nimo pirmi? Di ba dili? Kabulon ako nga dili. Dili na pwede. Mabalik. Dili na pwede mabalik ang 2019. Sabi ko, 2,000 pesos. Busa, pagpasalamat na lang ko nimo o grabe. Witness, si Boy N, Bernie, Maria o RICO SWABE. Kay maulagi, di na ko angay magpalabi. Magpasalamat na lang ko sa panahon. Salamat sa mga kagahapon. Sumao ni last be. Bisag unsaon nimo siya og pangisi. Bisan pag confident pa ka sa kampante. Ayaw kalimti nga dili enough ang loyalty. Lahi ang hugot! Lahi ang lugot. Ladies and gentlemen, ang sad-sad king. Okay. Boy. NEGRO. Unsa ni tula ma tula? Tala. Anong sayang nabuhat? NEGRO. Anong sayang nabuhat? Grabe na bang katawa ni Juan David Bang NEGRO. David Negro. ang naguluhan sa kong tula. Naguluhan. Dili titulo. Titulo. Yuta mo tong titulo. Naguluhan. Naguluhan sa kong tutula at Oh no! Sabo kang tutula. Walang tutuli. Naguluhan sa kong tula, swerte. Ay, sa kanit Ay, mga tinguhan ni. Kakarat ba kayo ning napita? Kakarat ba sa mong monitor? Mag 2020 na lang. Karat gyapon ang mong monitor. Ay, nara. Okay, sugdan ta. Karong 2020, ang swerte naa sa to ang kiliran permi. Magdepende na lang kini kung unsaon nimo pagtuktok sa mga butang niining kinabuhi. Ayaw kahadlok og pagduda sa mga pagsulay nining kinabuhi. Liho ka unsay maayong buhaton, sabayan nato sa mga pag-ampo sa atong labawng makagahom para masiguro nato ang kalampusan sa atong kinabuhi. Maayong bagong tuig kaninyong tanan. Mensahe ni Konsihal Eric Rivera. So, mo nito Christmas message, mo nito. So, mo na to tanan. Muna to. Bye. Dapat ko! Ano ba? Sorry. Ako na Rico. Ladies and gentlemen, Rico Suave. Maayong gabi kaninyong tanan. Laban pong Konsihal. Ang akong tula, base kini sa akong naagian. Kani atong nag-edad pa kog 19. Gusto jud ko mahimong DJ. True to life. Sa una magdala-dala pag radyo, maski pag ang adtuan lang kay banyo. Kanunay maminaw sa akong mga idol na siaw. Magulat sa kantang gi-request, labi na sa #1 song of the week. Hangtod sa kaadlaw samtang ako naminaw. Adunay maayong balita ang ilang gisangyaw. Nangita do silag sama nako nga mahilig magpasiyaw. Pusa walay paglangan-langan diretso akong giadtuan. Ay salamat kay ako ang nadawat. Maski pa man nga naak nakoy dakong liwat. Paspas kong nisikat murag nagbagang balita nga nikalat. Pusa mo rapod kog nakurat sa mga pangitabo akong mga mata naglorat. Nabuhat ang mga dili dapat buhaton. Hoy! Pati ang igsuon sa higala apil ng uyabon. Hoy! Ang nagkasabay-sabay ang tanan. Uy! Maong nasapnan og nakulatahan. Busa ako karon nakaamgo, di na ko sa igsuon sa akong amigo. May na lang kay buutan ang Ginoo. Gitagaan ko niya og sama nimo. Usa ka maanyag, buutan og sexy,
Mura jud kag si Asunta de Rusi. Ay, karaan. Busa karon nagsaad ko sa Pwede inyong Nadine Lustre? Alustre. Busa nagsaad ko sa inyong tanan. Nga ako nang kalimtan. Ako mga maling binuhatan. Nasa mga MOR DJ ran ako nakatunan. Yun! Ay, grabe! Ay, pinakanindot nga part! Ay, pinakanindot nga part! Maling binuhatan, proud ka. Sorry. Tayo bala. Mura maghandumanan sa usong kaawit. Ay, sorry. Bulabog na. Moto ang atong tula, mga igala. Grabe. Ay, perti kayo. Grabe yun. Napasubo po ko ato ah. Pila na to ka Pero minutes? Asunta de Rosig yun. Ay, sa Nadine Lustre. Wala pa Ay! rin si James. 3 hours. Text lang mo, ilang oras na lang ba? 3 hours and 4 minutes. Oh, ba, magpawas di namin manguli sa mong pamilya. Sabay ta. Same Oh, Anton, Same. sige, larga text lang mo na sa inyong ipag-greet. Kaya i-greet na mo karon taon-taon, ha? Stay po lang mo diya.